Kinahanglan nga may bawaan na to ang kining to ka mga klase sa judgment kay nganuman ang Seventh-day Adventist manggod maurgay nagtudlo may tungod nini ang gitawag og tulo ka mga judgment kay uban manggod mo diretso ra sa gitawag og millennial judgment. So ang millennial judgment may gala og ang investigative judgment o ang katapusan ang executive judgment mao kini ang explain sa akong kauban dre. So partner, ready na ba ka pag-explain ang may tungod sa investigative judgment? Sunod ang gitawag og millennial kay ang millennial nagrepresent man na siya sa 2,000 katong 1,000 years din nga atong bakasyon nga tuwa sa langit dayon. Ipakanaog sa Ginoo gitawag og executive judgment. Okay na ba? Ready na ba ka partner? Okay, ang kining yung pagtuon aning sanctuary, ang pagtuon aning 2,300 days ay dako gyud kalambigitan Ito ka dito. sa gitawag nga kining tulo na gitawag nga investigative judgment, millennial o kanang gitawag nga Executive. executive judgment. So karon niadtong 1844 October 22 misulod ang Ginoo sa Most Holy Place. Karon gisugdan ang investigative judgment gikan pa sa creation kalaadan Amen. sa Creation. tanang mga nangamatay. So tanang nangamatay sukad pa kang Adan, ginasubli ang tanang record, ang mga pangalan sa mga tao dito. Muna gitawag Amen. na Investigative. investigative no judgment no pagkahuman ana review ho na ginatan-aw nila at ang sunod pagkahuman sa gitawag nga investigative judgment for the dead kay mga patay man ang unahon pagkahuman sa mga patay mo na ang gisgutan na investigative judgment for the living no samtang nagakinabuhi pa kita gina-imbestigatahan nata dito sa Most Holy Place sa Ginoo. Most Holy Place sa nagsugod sa year 1844. Oo. So pagasugan ni adtong nagsugod ng 1844 ang pag-utingkay sa mga record sa mga tao gikan pa sa panahon ni Adan. Panahon ni Adan. No? Sa mga patay mo na magsugod hangtod na pagasugdan pag nahumana ang mga records sa tanang nangamatay sugda na ang mga records sa tanang mga nabuhi. Okay, amen. Muna siya ang hantod pagkahumana mo kuha na ang gitawag nga executive judgment. So muna may gala, ang investigative judgment nagsugod kini siya sa year 1844 nga sa diha nga si Ginoong Hesus misulod sa labing balaan nga dapit sa langitong nga sanctuaryo. Kaya dito may gala nagsugod na siya o investigar. So matod pa sa gisaysay sa tungkauban nagsugod ang pag-investigar sa panahon sa unang tao diri sa kalibutan. So ang millennial judgment may gala may tamo ni siya sa diha nga mubalik na ang Ginoo after one siya magsugod siya may gala gikan sa konsa sa day 1 sa 1,000 years hangtod siya sa katapusan ika 1,000 days siya sa gitawag og 1,000 years. So mali siya millennial judgment may gala sa diin sa millennial judgment ang Ginoo magahukom sa mga fallen angels ni siya. Unya ang executive judgment may gala may tabo ni siya sa diha nga ang Ginoo mubalik sa ikatulo. Timan to may gala nga ang Ginoo miani siya sa katulo siya muani sa kalibutan. Ang una mao ang gitawag incarnation, ikaduha ang gitawag og ang second coming, ikatulo mao ang kanang gitawag og executive judgment. So kanang executive judgment may gala mao kana ang pagbuko sa kalayo sa impierno sa Ginoo sa mga tao nga katong bitong gibanhaw niya katong nabilong sa ikaduha nga pagkabanhaw dayon apil na sa Satanas na may gala nga kuan siya nga maapil sa executive judgment. So muni siya katapusan na siya. So karon partner kay okay naman siya. So siguro atong gibawan pud kung kanus agud siya nagsugod ang gitawag og ang 2,300 days. So ang pangutana when this prophecy begin. So akong basahon partner diri sa Daniel 9:25 to 27. Gingon ni partner, the 2,300 days has been found to begin when the commandment of Artaxerxes. So kanusa nagsugod may gala ang 2,300 days prophecy. Dito ni siya nagsugod sa kuan siya
sa panahon ni King Artaxerxes sa kini si King Artaxerxes siya kanang hari siya sa Middle Persia. Pinaagi sa iyang sugo mahigala ang restoration and building of Jerusalem. So mo ni siya ang rebuilding of Jerusalem nahitabo kini siya sa 457 BC. So dito ni migala sa panahon sa Middle Persia. So mo ni siya atong di man na migala nga si King Artaxerxes gisugo mo ni siya. So dunay bisag wala pa ni nahitabo apan dunay propesya nga kani si King Artaxerxes mo kini mo kon siya mo restore ilabi na pag-build sa rebuilding of Jerusalem. Kaya ano man naguba man ang kon siya ang physical nga templo sa Jerusalem. So kini siya giingon diri nga taking this as the starting point, there was a perfect harmony in the application of the events nga giingon diri gisulti ilabi ni gyud may tungod sa libro sa Daniel 9 versikulo 25 ngadto sa 27 nga giingon dunay gitawag og 69 weeks nga nagasugod kini sa 483 BC hangtod sa 2,300 years nga niabot ang Mesiyas. Ang gitawag ang Mesiyas nga gitawag og anointed one. Unya giingon sab diri mahigala og ang mao ang pagbautismo ni Kristo ilabi gud ang pag-anoint niya sa Holy Spirit sa tuig AD 27. Unya giingon sab diri mahigala nga pinagi sa libro sab ni Ellen White sa Great Controversy page 410 paragraph 2 giingon diri nga ang gitawag og exactly fulfill the specification na sa tunga-tunga sa 70th week or 69 to 70th week nga giingon nga ang Mesiyas pagaputlon siya. So buspot-buto sabot mamatay ang Mesiyas. Naani makita may gala sa libro ni Mrs. White sa Great Controversy page 410 paragraph 2. Partner, unsa may ikadugang mo ini ilabi ni partner kay kani prophecy magud siya nya kani di man ta makakonklude ni kung dili nato ni siya basahon gid sa partner. So gingon ako basahon sa partner sa mo explain ang Daniel 9:25 gingon diri busa hibaloi og sabta nga sa pagula sa sugo sa pagpahauli og sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas ang prinsipe mapito ka semana o kanuman o duha ka semana tukuron kini pag-usab uban ang dalan o ang kuta bisan masamot nga mga panapton. Sa 26 kingon ri partner o sa tapos ang kanuman o duha ka semana pila man may gala 62 weeks ang Mesiyas pagapatyon og siya walay bisan usa o ang katawhan sa laing prinsipe nga moana maoy muguba sa syudad o sa balaang puluyanan o ang katapusan niya na mahiuban sa baha o bisan hangtod sa katapusan maoy may gubat ang mga pagkalumpag gitagal nga daan. Sa 27 o siya pamatuot sa ligon nga tugon uban sa dagan sulod sa usa ka semana o sa tunga o sa semana iyang pagahunungon ang paghalad. Tiknot ni mga higala doon na gitawag nga pagahunungon ang paghalad o ang halad nga kalanon o ang ibabaw sa pako nga mga dalumtanan muanhi og magalumpag og bisan hangtod sa pagtibawas o kana sanglit natagal na ang kaligutgot igabubo sa ibabaw sa linumpag. Partner, pwede ba partner imo ni siyang tagaan og imong i-propound siya tagaan og kahulugan kay ang kanang libro sa Daniel kun siya kanang prophetic book pa siya nya kung wala mo explain na ni partner ilabi na gyud sa atong mga listeners followers na to sa mga kasilinganan mga kaigalaan na to dili mo sila kasabot ani partner. Pwede ba nimo ni isang ikuan tagaan nimo hubad ni siya? So kanang Daniel kapitulo 9 versikulo 25, 26 hangtod 27 nagisgot na siya o gitawag nga kanuman nagisgot na siya o semana o mapito ka semana o kanuman o duha ka semana
no? Pagkatukuron ang gitawag nga Jerusalem. Jerusalem, rebuilding na siya. Rebuilding na partner, restoration. Pag-ayos mga agianan sa gitawag nga kuta kanang wall, tapos ang Jerusalem. So nahitabo na siya partner ni adtong 457 BC. O kaning kanuman o duha ka semana o tunga-tunga dito 62 pagkapatyon ang Mesiyas, no? Natuman ka na partner ni adtong gitawag nga 31 AD. So kanang tunga-tunga niha kay atong tan-awon niha sa dili pa siya patya kanang gitawag nga 69 weeks diha gikan na 457 BC hangtod sa 27 AD. Ang 27 AD mao ang pagbaptize ni Ginoong Hesus. Mao na siya ang 69 days o weeks, no? Na diha mga higala gibautismuhan Sige, ang Hesus. Ginoo. Kung imo nang sa years ang 69 weeks or 485 years na siya gikan sa pagsugod sa pag-ihap sa 2,300 days 457 BC hangtod sa 27 AD mao na siya ang gitawag nga pagbautismo sa Ginoo. Muna gitawag nga sa Daniel 9:25 ang pagsugod sa diha pud magsugod partner ang gitawag na usa ka semana. So akong balikon partner sa limo padayon, ang 27 AD mga higala mao ang baptism ni Kristo. Unya mao siya ang the end of the 69 weeks. Unya mao siya ang pagsugod sa gitawag og 1 week sa bersikulo 27 partner. So kanang gisgutan diha na 1 week or 7 years nagtapos na siya partner ni adtong 34 AD. 34 AD sa Ang 34 AD partner na fulfillment, diha po nahitabo na ang totally na pagsalikway sa mga Hudyo sa mensahe nga dinala so Pablo. ang 34 AD mao ang pagsalikway. O diha po na time sa 34 AD, diha po nagsugod ang panahon na ingon ni Sir Pablo kay dili man mo mudawat muadto na mi sa mga hintil. So diha po nagsugod partner ang gitawag nga persecution dito sa Jerusalem. So persecution sa Jerusalem. Una na partner, pagsalikway sa mensahe sa Ginoo niya. Dito po diha po ang pagsugod sa dito sa mga Gentiles, ang pag-preaching sa Gentiles. Yan ay persecution sa Jerusalem. Ayan partner. Bumalik ta diri sa pagsugod diri sa mabasa sa Ezra chapter 7 versikulo 11, 13 hangtod sa 7. So akong basahan partner. Asa sugod Ezra 7:7. 11. Akong basahan mga higala ang gingon sa libro ni Ezra kapitulo 7 versikulo 11. Karon mao kini ang hulad sa sulat nga gihatag ni King Artaxerxes or Artaxerxes nga hari alang kang Esdras. So itong timanan may gala o baliko na to nga kani si King Artaxerxes mao kini ang hari sa Media of Persia. Nga kini si Esdras ang mao ang sacerdote o ang skriba. Bisan pa ang skriba sa mga pulong sa masugo ni Huba o sa iyang kabalauran sa Israel. Sa 13 gingon diri, ako naghimo og usa ka sugo nga ang tanan kanila sa katawan sa Israel o ang ilang mga sacerdote ug ang mga Lebihanon. Sacerdote mao ni ang mga pare. Ang Lebihanon mao kini ang konsya usa sa mga 12 tribes of Israel nga nagagikan ang mga pare. Sa akong gingharian nga may hunahuna sa ilang kaugalingon kinabubuton sa pag-adto sa Jerusalem muuban kanimo. Sa Isra City gingon diri og may mingadto nga uban sa mga anak sa Israel og sa mga saserdote og sa mga Lebihanon og sa mga mag-aawit og sa mga magbalantay sa pultahan og sa mga nitinhanon ngadto sa Jerusalem sa ikapito ka tuig ni King Artaxerxes.
partner. So muna siya ang fulfillment ng Daniel chapter 9, 25 to 27. Muna siya ang kining sa Ezra Kapitulo 7, muna siyang fulfillment dito na si Artaxerxes nagsugo na i-rebuild o pababrugon pag-usab ang Jerusalem. So daghan ang mga Israelites na miuli dito para tukuron ang gitawag nga Jerusalem. Amen. Karon ang katumanan pa dito sa gitawag nga 70 weeks ay mauto ang atong gibasa na 79 weeks mauto ang katumanan sa 27 AD na kung ang hitabo nga gibautismohan si Ginoong Hesukristo, no? Mao to diha tungod sa 27 AD nagsugod ang 1 week nagtapos siya sa 34 AD o 7 years Sugod sa counting. sa counting. O diha pod partner, o diha pod gibautismohan ang Ginoong Hesukristo og gidihog siya. Atong basahon ang Lucas. Basahin ko ang Lucas may gala. Lucas Kapitulo 3 versikulo 21 giingon diri, karon nga gibautismuhan ang tanang katawhan nga sa nabautismuhan usab si Ginoong Hesus o sa nagaampo ang langit naabli. So sa Lucas 4:18 giingon sa diri mga higala, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako tungod kay iya akong gidihog aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto sa mga kabus, iya akong gisugo sa pag-ayo sa mga masulubong kasing-kasing, sa pagwali sa kagawasan sa mga bihag o sa pagpahiuli sa igtatanaw sa mga buta, sa paghatag sa kagawasan sa mga gihugdan. So muna siya, ang pagbautismo niya, didihog po siya sa balang espiritu. Amen. Muna to ang ministry niya, nagsugod yun, ang 3.5 years, natapos gitong 1 week or 7 years niadtong 34 AD. Muna ang katumanan ng 70 weeks, no? Muna siyang katumanan. Sumala na siya sa Daniel 9 versikulo 27. So gingon sa partner sa partner napay gingon rin sa buhat G38. Matungod kang Hesus nga nasaritnon kung giunsa ang pagdihog mo ni siya mahigala nga gidihog pud si ang Ginoong Hesus sa Espiritu Santo sa diha nga gibautismohan siya nga milakaw sa pagbuhat og mga kayuhan og nagaayo sa tanang mga gisakit sa yawa kay ang Dios nag-uban kaniya. So sa Daniel 9:27 gingon sa partner, og siya magapamatuod sa ligon nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana og sa tunga-tunga sa semana iyang pagahunungon ang paghalad o mga halad nga kalanon o ibabaw sa pako sa mga dulumtanan muanhi ang magalumpag o bisan hangtod sa pagtibawas o kana sanglit natagal na ang kaligutgot igabubo ibabaw sa linumpag. Partner, unsa may imong kakuan ni partner? Ang kining giingon sa Daniel 9:27 sulod sa usa ka semana ug tunga-tunga sa semana mo ni siya ang 3.5 years, no? Kadto nagsugod ang pagministeryo sa Ginoo 27 AD, nagsugod ang 1 week. Karon ang tunga-tunga sa semana partner 3.5 years yan siya. Ang fulfillment ana 331 AD diha ginamatay si Kristo, gilansang siya. Tunga-tunga sa semana to. So mabasa na siya sa Daniel, no? Karon nahuman ang usa ka semana ni adtong gitawag nga 34 AD, ang 7 years, no? Ang katong 7 years mga kaigsuonan, mauno to siya ang fulfillment ng 70 weeks na mabasa nato sa sa 2026, no? Og sa tapos ang kanuman og duha ka semana ang Mesiyas pagapatyon kay dito natuman ni 31 AD. 31 AD. Pagpatay sa Ginoo gilansang siya. Muto siya ang tunga-tunga sa semana sa Daniel 9 versikulo 27. Amen. No. So nahuman dito ang 3.5 years. Partner kaning bitong nako ikuan si mo ha.
kay kanim ko sa Daniel 9:27 kay kung naatay mga Facebook followers nga magasunod sa tuwa basin mubasa sila sa Daniel 9:27 na mo gingon diri usa ka semana ug sa tunga-tunga sa semana iyang paghunungon kani bitawng gitawag og paghalad og mga halad nga kalanon unsa may imong pagsabot ani partner kay basin baya nga dunay mga Facebook followers na to nga nagsunod sa tuwa ba or naminaw nya basin nag-abis lang Biblia pwede ba nimo unsa ning giingon diri nga kani bitawng paghalad og halad nga kalanon nganong unsa may pasabot nga gipahunong ani Okay. Pagka lansang sa Ginoong Jesucristo kanang giingon diha pagapation siya sa Daniel 9:26 sa 27 diha na kadtong tunga-tunga semana ang fulfillment ana 31 AD na lansang sa iya kay nganong nahunong man ang baptism 31 AD paghunong sa halad kay si Kristo man ang katapusang halad. Wa na pasabot na crucifixion. si Kristo gilansang sa cross, siya na hintuman sa napulo ka sugo. Crucifixion Kung wala na ang napulo ka sugo, dili na. Kundi si Kristo, ang iyang kamatayon sa cross, mauna siya ang gitawag na fulfillment sa Daniel 9:27 na ang mga halad na halad, no? Hunungo na. O kanang gitawag earthly sanctuary. So, mao na siya dihapon hunong na. Sumala sa Mateo 27:50. Basahan ko partner. Basahan to 51. Sige. Basahan ako gingon di mahigala. Agingon diri sa Mateo 27:50 og si Jesus misinggit pag-usab sa magkusog nga tingog nga nagtugyan sa iyang espiritu. 51 ug aniya karon ang tabil sa templo napikas gikan sa ibabaw hangtod sa ubos. O ang yuta nauyog og ang nangabuak ang mga batong bantilis. So partner kanang sa di ba ta magpadayon pwede ba nimo i-explaining Mateo 27:50 kay okay man siya partner kay namatay si Kristo iyang gitugyan kog lingon ilabi niya gyud ang bersikulo 51 kaning giingon bitaw unsa may kahulugan aning ang tabil sa templo napikas o unsa may relevant ani unsa may buot pasabot ani nganong napikas unsa may explanation ani unsa may kanang buot pasabot pagkapikas sa templo unsa may gihunong ani. Sumala sa Daniel, kung atong basahon ang Daniel, anang 70 weeks diha. Ang fulfillment ana dito sa 34 AD. Oh, 34 Ang AD. buot pasabot sa pagkapikas diha, buot pasabot ang kaluwasan sa tao dili lang sa mga Hudyo. Amen. Ibig sabihin, buot pasabot ang gipakamatian sa Ginoo dili lang mga Hudyo, Ang tanan. dili lang Grego, kundi ang tanan nga mga tao. Amen. Kay namay ang kuan man gud pura na siya nag-divide ba. So pagkamatay sa Ginoo ang division niha ang ulang niya kato bitang ang dako maging nga wall nila mahigala o kato sa diha nga namatay si Kristo para na gito sa tanan wala na hintel wala na limpyo di na yung ang tanan gyud giusa gyud sa Ginoo pinagi siyang kamatayon. Tapos dihapon nahunong ang gitawag nga mga halad-halad kasi Amen. Kristo man ang katapusan nga halad. Amen. Ang mga karnero na ilang gipanghalad sa una pa sa earthly sanctuary nahuman na to sa panahon sa kamatayon ni Kristo diha sa cross. Okay, amen. Okay. So balik ko na kumigala ang 34 AD mao siya ang katapusan sa gitawag og 1 week. Kini nga 1 week may gala mao kini ang allotted time nga gikumpirmar ang gitawag og ebanghelyo. Gospel covenant expired siya sa mga Hudiyo siya kun dili sa tanan siya. So og diri sa may gala ang 34 AD diha na sab ang pagbato ni Esteban. So basahon ako partner ang Lucas buhat 13:46 gingon diri unya si Pablo ug si Bernabe na nagsulti sa dakong kaisog ug na nag-ingon kinahanglan nga ang pulong sa Dios igamantala pag-una kaninyo. So gingon niya may gala igamantala pag-una kaninyo apan kay ginasalikway ninyo o ginahugman ninyo ang inyong kaugalingon nga dili takos sa kinabuhi nga walay katapusan. Aniya karon mangadto kami sa mga hintil.
Usahan partner, pareho ko basa? Oh, patay. So sa buhat 8:1 giingon sa diri, o miingon si Saulo, kani si Saulo may gala, mao kini ang karaan nga ngalan ni Pablo. So wala pa makonvert si Saulo, si Pablo ang iyang ngalan si Saulo. Og miingon si Saulo nga pagkapatyon si Esteban, og niadtong adlaw nabuhat ang usa ka dako pagluto sa iglesia dito sa Jerusalem. Sakto tong giingon sa akong kauban nga si Evangelist Nunez nga dunay gitawag nga panglutos dito sa Jerusalem. Ug ang tanan nagkatibulaag sama sa mga yuta sa Judea ug sa Samaria gawas ang mga apostoles. So partner, i-explain sa nimo. So, kana nga panahon 34 AD natapos ang 70 weeks o diha na panahon pod ang gitawag nga nay dakong paglutos. Dako nga Ang paglutos. mga Kristiyahanon nga gitupod dito sa Antioquia na imong tungod ginatuo sila kang Kristo. Sa Pablo gigamit ang iyang gihimo kay Romano mo to atong panahon na pod ay Dual tungod sa citizenship man siya. katungdanan. No, against man siya sa Kristiyano, moto na hitabo ang dakong lulutusay. Pero kalaunan sa Pablo nahimong Kristiyanon. No? Yan, sa paglutos na to, usa sa mga paglutos, amo ang pagbato ni Esteban. So, mao to gigamit sa Ginoo si Apostol Pablo kay panahon naman kadto partner sa 1810 gikan 3480 hangtod sa 1844. 1810, Nagsugod na ang mensahe dito na sa mga hintil. Gigamit si Apostol Pablo na mensahero sa Ginoo gikan na 3480 papunta gyud nadto na ang panahon na ito sa mga hintil. Amen. So may gala ang katapusan sa 70 ka mga simana gikwal siya, gitakwil o sa Bisaya gitakwil partner, ni balibad siya ang mga Hudiyo siya. So sa 34 AD. So mo siya nga mo bitan niabot ang kaluwasan sa mga dili magtutuo mga hintil. Karon basahon ako partner ang Daniel 9:24 gingon diri. Kapituan ka simana maoy tagal sa ibabaw sa imong katawhan. Mo ni may gala ang 70 weeks o sa imong balaang syudad sa paghuman sa kalapasan o sa pagtapos sa masala o sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan o sa pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong o sa pagpamatuod sa pananaon o sa panagna o pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. So wala siya na natuman naman tong gitawag na paglansang sa Ginoo kanang tunga-tunga sa simana, tapos nahuman na pod ang gitawag na usa ka simana na 7 years nitong 34 AD dito pod nahuman ang gitawag sa Daniel 9:24 na 70 weeks, no? So adto partner moto ang katapusan. So katapusan 70 weeks dito pod nasugod na mensahe sa mga hintil. So ano sama sa atong giingon. Basaha partner ang buhat 7:53. Okay, ngunit may gala, kamo nga nanagawat sa kasuguan pinaagi sa mga malunda o wala ninyo pagatumana. Pero balik na, gingon sa 52 partner. Kinsa ba sa mga manalagna ang wala pagalutusa sa inyong mga ginikanan? O gipatay nila katong mga nagmantala una sa pag-abot sa matarong o karon. Nagmabudion kamo o nalmumuno kamo kaniya. So, pasabot partner, daan pa sa una di ay ang pagsulti pagka kanamitong mensahe sa Ginoo ginadungtan kana sa mga katawhan. So muna siya partner na mensahe gani ka sa may balita dungtan gyud ka sa mga tao. Dumot yun. So muna siya no ang third gikan sa 34 AD hantod gyud na partner sa gitawag nga 1840 gitawag sa 1798 no nana siya sa gitawag nga prophecy sa Daniel 7:25, Daniel 8 versikulo 9 hangtod sa 12 na gikan sa 34 AD partner hangtod sa
98. 1798. Mukabat na siya partner og 1,260 years, no? Kini nga atong pagtuon karon, no? Nato tan-awon ang atong oras. So, nanantay mga pila ka minuto partner. Kini manggod na pagtuon. Sa asli siya partner na kailangan gud nato ni siyang lingkuran o isay-isay o maayo para masabtan sa atong mga kaigsuonan. Amen. No? Sa atong mga kaigsuonan na kanunay nagapaminaw sa atong mga video diya sa atong Facebook page ug diri sa mga katawhan sa gitawag nga Girls Kambayon. So, to be continued ni partner. So, siguro murag ang panahon di naman mo mutugot kanang naaba kay pasalamatan or i-greet mo di partner sa dili pa ta nato ni siya putlon kay kani ko nga pagtuon mahigala dili ni siya angay dalyon nga naman kinahanglan magyud nato masabtan kay kung makasabot na gud mo sa gitawag og prophecy mahigala mas mulig-on pa ang inyong pagtuo. Kami sama sa among ginaingon igo ra nga mo share kay nindot pagod mahigala nga dili ta malimbungan nindot pagod mahibalo kita unsa ni siya ang pani magud sa ang prophecy magud siya mo connect ni siya sa gitawag og history kung namoy mga history books mga higala pwede ra gid ni siya ninyo i-recheck or inyong i-guide ninyo. So, ni siya. Mao na siya ang atong pagtuon ugma magsug at atong sugdan pagtuon gikan sa 34 AD hangtod 1844. Okay. Okay, para makumpleto nato ang 2,300 days. At ato kung tan-aw dito kanus anahuman ang 1,260 years o kanus anahuman ang kanang gitawag nga 1,335 days. Partner, kanang wala pa nakatapik og sanctuary rin, no? So wala pa siguro. Mas nindot ni partner nga after ani magtapik tag sanctuary kay Topic na ni Brother John to. Dire. So na tayo topic na og sanctuary ambot ko na hinduman to. pwede mo tong i-review partner kay kani mo siya dapat kanang kung magtapik kag 2,300 days apil di ka sa sanctuary kay ngano man connected man gud kay ang mga panghitabo man gud diri sa 2,300 days covered gud ang nahitabo sa sanctuary. Sa stawang tari doctrine o study diha man na ang earthly. O earthly, oo. So kining ato ang pinaka-fulfillment sa gitawag na 2,300 days gikan sa 457 BC. So malang bigit na gyud diha masulod ang gitawag nga sanctuary doctrine. So ugma atong ipadayon ang pagtuon ani magsugod ta sa 34 AD. Okay, thank you partner. 508 hantod sa 538 hantod sa 1798 then 1844. katapusan 1844. So mao na atong tun-an ugma ipadayon nato ni nga pagtuon kay importante ni para sa atong kasayuran may bahin gyapon ni sa atong paghibalos nga matuoran partner. Okay partner, salamat. So sa di pa ta mag-end mahigala, ako sa gipasalamatan ang atong mga kaigsunan, mga kigalaan karon nga kanunay naga-support ni atong programa o ang naga-like ug share. So sa mo mga kaigsunan sa NCCDAP o sa CCLTS, amo usab kamo hangyoon mahigala nga pwede mo na to i-share, pwede i-like na to ang atong mga videos na to kay pinagi sa inyong pag-like ug share niyo pwede sa kamo makamensahe. So partner, napakay pasalamatan og nakay gustong istorya. So akong pasalamatan natong mga viewers diya sa atong Facebook page o sa kanunay nga nagka-like and share o sa atong pinanggang Pastor Clyde Butot o sa atong presidente sa NCCDAP, Pastor Anil Hihapon o sa atong mga elders, members diri sa CCLTS o sa tanan nga mga kaigsunan. Partner, kanang ihatag ang imong Facebook page o ang imong YouTube channel kay para gid nga dali lang matutulan nila ba basig wala sila kadumdum. Kung naamoy mga pangutana o mga dugang mga kaigsunan, pwede mo bisita sa among Facebook page diha sa Facebook, Mamalanong Sibutagong Cebu
o sa YouTube sama gyapon na pangalan Pamalandong sa Kabuntagon Cebu. Pakita ninyo na diha sa Facebook or sa YouTube ang atong mga video. Kung naamoy mga pangutana, pwede mo mag-comment dito sa comment section ug kana atong tagaan og panahon sa pagtubag. Amen. Salamat Ginoo sa mga panalangin nga imong ihatag niini nga tibuok nga adlaw, labi na sa imong pag-amping kanamo sa tibuok nga adlaw kauban sa mga mahal sa kinabuhi. O salamat usab sa mga misahe na amo napatalinghugan karon. Ang misahe sa mga may panlawas, health tips o misahe sa pulong pikan sa Biblia. Salamat Ginoo o kana magpabilin sa mga naunang kasing-kasing o kami tuguti na kami magkaalagad kanimo samtang kami nagakinabuhi dining kalibutan aron sa imong pagbalik andam kami sa pag-atubang o sa pag-uban kanimo diha sa langit nga bayan. Salamat Ginoo sa padayon nga pagtubag sa among pag-ampo sa ngalan ug sa gahom sa among manluluwas mao si Kristo. Amen. Amen.